Padayong giawhag sa mga opisyal sa dakbayan sa Talisay ang kapin sa 18,000 ka mga tao nga nahimutang sa mga flood o landslide prone areas tungod sa nagkaduol nga bagyong si Florita. Si Vince Monterde sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office nibutyag nga base sa ilang kinauwahiang survey gamit ang mapa sa Mines and Geosciences Central Visayas nga lakip sa flood prone areas ang Barangay Dumlog, Haklupan, Lagtang ug Tabunok. Samtang lakip sa giilang landslide prone areas ang Sitio Kabanayan sa Barangay Bulacau, Sitio Campo 5 sa Barangay Campo 4, Sitio Little Bamboo ug Zone 1 sa Barangay Kandulawan. Sigo ni Monterde nga ang Talisay City Government daanang nag-ila og mga relocation sites alang sa mga apektadong residente apan maglisod sila og papahawa tungod kay ang uban dili mobiya sa ilang mga panimalay. Ang syudad tutok na lang karon sa paghatag og mga temporary evacuation shelters in kaso og dunay mga bagyo labi na sa pag-abot ni bagyong Florita.